So kung nakasunod ta sa atong serye, no? Kung nakasunod ta sa atong serye, atong nahinumduman, nga si Jesus bag-ura na human sa pagtudlo sa mga tao dito sa pikas bahin sa dagat sa Galilea, no? Unya kining bersikulo nga atong gihikutlo karon mga igsuon ug kaning wali nga atong pagahimuon karon naguluhan siya og ang uluhan ni atong wali kadiyot ha. Nawala man. Okay. Sige. Ang uluhan nini mga igsuon mao ang gahom ug pagkamaayo ni Jesus. Ang atong tema nini atong ang paghisgutan karon nga pulong sa Ginoo mao ang makapausab nga gahom ug awtoridad ni Jesus. Ug dinhi atong makita nga adunan tulo pagtulunan nga atong pagatukion ining kahaponon mga igsuon nga diin atong makita dinhi kung unsa gayod ang lintunganay sa mensahe nga ihatag sa Dios kanato nining kahaponon. Una, ang desperadong kahimtang sa tao mao ni ang una natong nga punto nga atong tan-awon. Diin ang kalibutan nga atong gipuy-an usa kini nga mangitngit nga lugar mga igsuon kun wala si Ginoong Hesus wala kita dinhi ning kalibutan na usa kini ka mangitngit nga lugar. Ug ang ikaduha nga punto mao ang madaugon nga awtoridad ug gahom ni Ginoong Hesus. So dinhi atong makita mga igsuon nga siya nagdala og kahayag ug ang kahayag ni Kristo mao'y mubuntog niining maong kangitngit. Ang ikatulo mao ni ang gahom ni Hesus sa pagbag-o. Ug aton sa nakita dinhi nga ang kahayag ni Kristo mao'y mahimong lamdag aron kita mabag-o ang atong pagkatao ug atong relasyon diha kaniya. So atong tan-awon ang una mga igsuon nagingon dinhi ang desperadong kahimtang sa tao. Atong basahon ang bersikulo 1 ngadto sa 5 sa Marcos kapitulo 5 nagingon dinhi ang bersikulo 1. Unya miabot sila sa pikas nga daplin sa lanaw sa kayutaan sa Hirasinhon. Ug sa pagkawas nila sa sakayan gisugat siya sa usa ka tawo nga gikan sa mga lubnganan. Kini siya may hugaw nga espiritu ug nagpuyo sa mga lubnganan ug wala nay bisan kinsa pa nga makagapos kaniya bisan pa og kadina. Kaysa makadaghan gigaid na siya pinaagi sa mga pusas ug kadina panigo lamang niya bugtuon ang kadina ug gub-on ang mga pusas ug walay bisan kinsa nga makapugong kaniya. Magabi ug adlaw adto siya sa lubnganan ug dito sa kabukiran magasinggit kanunay ug magsamad-samad sa iyahang kaugalingon. Pinaagi sa mga bato. So kaning 1 ngadto sa 5 nga bersikulo mga igsuon nagpadayag ni siya kung unsa kini nga klase sa tao nga diin gibag-o ni Ginoong Hesus. Kung atong makita dinhi sa pag-ingon din sa bersikulo 1, sa unya miabot sila sa pikas daplin sa lanaw sa kayutaan sa Hirasinhon. So kanatong mabalik ang bersikulo 4, bersikulo 35, niingon mga igsuon, sa mga adlaw sa diyang miabot na ang kagabion, siya maingon kanila, madabo kita ngadto sa pikas daplin. So giingon ni Ginoong Hesus sa iyahang mga apostoles nga mangadto ta sa pikas bahin, no? Niya to makita dinhi mga igsuon nga wala gyud sila musuna. Wala gyud sila moingon ni Ginoong Hesus nga magunsa man ta dito. Tungod kay nasayod og nakita nila ug nakaila sila kung kinsa ang ilahang giubanan o kinsa ang nagsugo nila, no? Una to sa nahibaw-an nga sa ilahang pagtabok dito sa pikas bahin nga dagat sa Galilea, ilang nasugatan ang dakong unos. Sa walay pag-explain o pagpasabot ni Ginoong Hesus nga sila motabok dito sa pikas, sa walay pagdasig sa iyang mga tinun-an o mga disipulo, nangadto sila, nitabok sila, di nasugatan nila ang dakong unos. Tungod kay sila nakailak ang Ginoong Hesus, wala sila mangutana. Apan natong makita mga igsuon sa diagi nga sa dihang nakasugat sila og dakong unos. Ang ilang pagsalig, ang ilang pagtuo ni Ginoong Hesus napukan. Tungod kay
Sa dihang kusog na kayo ang unos, giduon nila sa Ginoong Hesus, gipukaw nila. Gingnan niya nga, magtutudlo, baka magpakabana. No? Maunay pangutana mga igsuon, nga usahay na sa atong kasing-kasing. Lord, imo malang kong gipasagdan, wa kay pagpakabana nako. Mauna atong masusi atong mga kasing-kasing pinaagi nining maong bersikulo mga igsuon, nga atong nakita nga luyo silang pagsalig sa walay ilang pagpangutana, pagreklamo sa pagtabok sa pikas. Ngano man nga dako man ni og kahulugan ning pagtabok sa pikas. Ang gipasabot nini wala moingon si Ginoong Hesus nga moadto ta kay mao ni ang lugar sa unsa nga klase sa mga tao. Dini gingon niya dinhi sa pagtabok nato sa pikas, gipasabot niya kay aniya siya dinhi sa pikas bahin sa mga Hudiyo, mutabok sila sa pikas ngadto sa mga Hintil. So sa ato pa, ang kinabuhi sa mga disipulo mausab sa ilang naandan din sa pikas, mao ni ang ilahang nakita kapag adto nila naana sila sa rehiyon sa mga Hintil. So dunay dagkong kausaban kay kining lugar ang mga igsoon, aduna ni ang lugar sa mga tao nga lain-lain og gituan nga Dios, lain-lain og pamatasan ug wala gid sila'y pagtagad ni Ginoong Hesus. Sa bersikulo mga igsoon ingon din og sa pagkawas na niya sa kayan, gisugat siya sa usa ka tawo nga gikan sa mga lubnganan. Kini siya usa ka mahugaw nga espiritu og nangamuyo nagpuyo sa lubnganan ug wala ni bisan kinsa pang makagapos kaniya bisan pa og kadina. Kay sa makadaghan gigain na siya pinaagi sa mga pusas ug kadina apan igo lamang niyang bugtuon ang kadina ug gub-on ang mga pusas ug walay bisan kinsa makapugong kaniya. Di magabi ug madlaw adto siya sa mga lubnganan ug dito sa kabukiran magsinggit kanunay ug magsamad-samad sa iyahang kaugalingon pinaagi sa mga bato. Kining mga bersikulo mga igsoon, ngano makita man nato nga gi-highlight man niining maong tao. O makapungutan na usab kita nga sa pag-adto ni Ginoong Hesus sa pikas lugar sa mga Hintil, walay lain nga misugat niya kun dili kining usa ka tawo nga giulipon sa demonyo. Pangutanan. Giunsa man niya pagkahibaw? Giunsa man niya pagka hibalo nga si Ginoong Hesus moadto dito sa maong dapit kay wala may lain ni sugat niya kay ingon diya sa bersikulo 2 sa pagkawas na niya sa kayan gisugat siya sa usa ka tawo nga gikan sa lubnganan o kini siya may mahugaw nga espiritu. May sunod mga panghitabo sa atong kinabuhi nga buhaton sa Dios nga dili niya ipadayag kanato. Sa mga sambingay nga atong naistudyohan sa miagi, nga diin ang mga sambingay dito lamang sa mga disipulo iyang ipadayag. Wala niya ipadayag sa mga tao tungod ubos sa katuyuan nga kining mga tawhana nakita niya nga dili gayud interesado nga masayod sa kaluwasan ug sa iyahang balaan nga mga pagtulunan nga ihatag ngadto kanila. Umakita niya nga ang mga disipulo niya nga maulang nangutana kung unsa man ang buti pasabot nining maong pasumbingay o sambingay. Gipadayag din kung unsa siya nga klase sa tao. Umakita na ito mga igsoon nga gapuson siya sa kadina, ipusasan siya, maguba lang gihapon. So, gipasabot kini nga grabe gayud ang iyahang pagkaulipon, no? Gitagbo siya nini maong tao nga gisudlan og usa ka legion sa demonyo. Umayon tag legion mga igsoon. Daghan gid na, no? Dili lang na usa ka libo, 2,000, 3,000, no? Buta na to pinagkagamay siguro kanang mga 10,000 lang, no? Grabihan gahanan na gina demonyo. So daghan kay demonyo bisan pag unsay igaid kadinas barko, guba lang gyapon na. Ingon niya na ang pagkaulipon ni ining maong tao, no? Unya diin ug makita sa nato dinhi ngay sa kamakadaghan gigain na siya pinaagi sa pusas ug kadina apan igo lamang niyang bugtuon ang kadina ug gub-on ang mga pusas ug walay bisan kinsa nga makapugong kaniya magabi ug adlaw dito siya sa lubnganan sa kabukiran magsigsinggit, no? Samad-samad siyang kaugalingon. So unsa man nato pagpicture ni atong tan-awon ang kahimtang sa mga katawan niadtong maong dapit. Kung kita anaa diha ning maong dapit
dili gyud ta makabaton og kalinaw tungod sa gibuhat nining maong tao. Og naningkamot sila, og naningunga sila nga ilang kapuso na pon wala sila'y mahimo kay bugtuon lang gihapon. So makita nga grabe gyud ang pagkaulipo no sa maong tao, pero ang question ngano nahibaw siya nga moadto sa Ginoong Hesus. Makita usab nato nga kini nagulagway sa paganto sa maong tao, nagpakita siyang kawalay katakos sa pagpugong sa iyang pagpasakit siyang kaugalingon, giyang pasakitan ang iyang kaugalingon sa marani ang iyang kaugalingon pinaagi sa bato, unya dili gyud niya mapugngan tungod kay naulipon man siya sa dautan nga espiritu. Grabe ang panginahanglan siyang tabang sa tabang nga nagpakita sa kalainan tali sa kahimtang ug sa wala pa moabot si Jesus ug sa dihang pag-abot na ni Ginoong Hesus. May sumala sa balaod sa Hudiyo. Kini nga panagtagbo ni Jesus sa maong tao hingpit gyud nga mahugaw. Tungod kay kining usa ka tawo, usa kini ka mahugaw na ulipon sa demonyo, nya gibiyaan sinalikway ug gitan-aw sa mga tawo nga siya patay. Patay na, no? So wala na isipang nga buhi. Pero kung atong tan-awon mga igsuon, kining maong tao, susama ra usab kini kanato. Kining tawhana gilalang susama sa larawan sa Dios. Apan gitratar o gipaubos ngadto sa usa ka mabangis nga mananap. Tungod sa nagulipon kaniya. Usa kini ka makililisang nga nakahatag og kasakit no, sa iyahang kinabuhi. Misulay pagpangilabot ang mga tao sa pagtabang sa pagsulay kaniya sa pagkadina sama sa usa ka mananap. Apan tungod kay napuno siya sa gahom sa demonyo, iyang giguba ug walay makagapos kaniya. Diin usab magabi maghasol siya sa mga katawan pinaagi sa pagsinggit. Atong makita mga igsoon nga bisan pa og siya gilikayan sa tanan ug walay si bisan kinsa nga moduol kaniya, sukwahi ang ilahang ang nahitabo sa dihang pag-abot ni Ginoong Hesus. Tungod kay naglikay niya ang tibuok katawhan sa maong dapit apan si Hesus miduol kaniya. Wala siya mahadlok, iyang giduol. No? Kay susama ra ang elemento nga anay kaniya ug ana kanato. Kita susama sa dagway sa Dios ug kita makasasala. Ug siya nakasala, kita usab makasasala. Ang nakalahi lang kay giulipon siya sa demonyo nga daghan kaayo, no? Kini nagtudlo mahitungod sa gahom ni Jesus, ibabaw sa dautan ug makapausab sa gahom kun aduna kay hugot nga pagtuo. Mao nay makapausab kanato kun unsa man ang atong kahimtang. Kini mao sugilanon sa tawo kay gamahan sa demonyo, giayo ni Ginoong Hesus. Nagpamatuod kini nga si Jesus makaayo sa tanan nga moduol kaniya inubanan sa pagtuo. Oh? Kini nga pagtagbo nagpakita usab sa otoridad ni Jesus labaw sa puwersa sa demonyo nga giila mismo sa maong tao, sa maong nagulipon kaniya. So unsa may ato ang makita dinhi mga igsoon nga atong apply sa atong kinabuhi. Una, atong pangitaon sa atong pagpangita og tabang ug kaayuhan, kita moduol ni Ginoong Hesus. Dili ta moduol ni bisan kinsa, kundi ang atong pagtuo, atong pagsalik ngadto lamang ni Hesus. Busa kita moduol kaniya ug mangayo og tabang ug kaayuhan sa atong kahimtang. Ikaduha, kinahanglan nga musalig kita sa gahom ni Ginoong Hesus nga mao'y makabuntog sa bisan unsang kahimtang sa atong kinabuhi. Ang tanan nga kalisdanan nga atong gisagubang usa ka na kapagtulunan nga gihatag kanato sa Dios ug gitan-aw niya ang atong kaugalingon kung asa kutob ang ato ang mahimo. Dili siya mohatag og mga pag-antos nga dili nato makaya. Kana nahitabo sa atong kinabuhi adunay katuyuan ang Dios aron kita mahimong maglig-on sa atong pagtuo ngadto kaniya. Ikatulo ana pagpaambit. Kung ikaw, anak, imong nakita nga ikaw giluwas na sa Dios, magpaambit ka sa kung unsa man ang imong kasinatian o kung unsa man kamayo ang Dios sa imong kinabuhi. Mao ni nagdala nato mga igsoon sa ikaduha nga punto. Ang madaugon nga otoridad ug gahom ni Hesus.
Mao ni mga igsuon nga ang si Jesus ang kahayag, ang bugtong makabuntog sa kangit-ngit. Mao na nga musalig kita kaniya. Kining bahina mga igsuon sa kinaiya ni Jesus nagpakita nga siya dili lamang gamanan kundi siya usa ka maluluyon nga Dios. Kay ug tan-aw na to ang senaryo. Kini usa ka tawo nga niduol niya nga giulipon sa demonyo. Sa atong pagtanaw in human perspective, wala na ni gamit ning tawhana. Bisan gani sa ilahang dapit, giisip na ni siya nga usa ka patay. Apan kung atong tan-awon in God's perspective, usa kini kabililhon nga butang kining kinabuhi nining maong tawo ngadto kang Ginoong Hesus. Mao ni naghatag kanato paglaom mga igsoon nga bisag unsa pa ka nga tan-aw kasi imong kinabuhi nga unsa ka kadautan, hinumdumi nga samtang may kinabuhi pa, samtang anaa pa ang Dios, anaa gihapon ang paglaom sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Dinhi sa bersikulo 6, sa pagkita niya kang Hesus gikan sa layo, midagan siya ngadto kaniya og mihapa sa pagsimba kaniya. Ang demonyo mitubag sa pag-abot ni Hesus uban sa dungog ug pagtahod. Inubanan sa dungog, pasidungog ug pagtahod, siya mihapa sa iyang tiilan. Unya gitawag siya sa iyang ngalan nga naghatag kaniya og titulo nga nagpalig-on sa tibuok nga punto dinhi sa gisgutan ni Marcos. So may gingon? Ningon dinas bersikulo 7, nagsagit sa kusog at tingog, nag-ingon, unsay imong tuyo kanako, Hesus, anak sa labing halangdon nga Dios. Tungod sa Dios nga muyo ko kanimo, ayaw intawon ako pagsakita. Now, mupostag ka diyot. Sa hadugay o gataas na nga panahon, ang ihang kahintang, nga naa siya nagpuyo sa lubnganan, gisalikway sa katawan, giisip nga patay, wala na'y paglaom. Pero atong makita din ningo siya, anak sa labing halangdon, Hesus, anak sa labing halangdon nga Dios, tungod sa Dios, nangamuyo ko kanimo, ayaw intawon ako pagsakita. Dili ba? Anaa na siya sa tukma nga kasakitan. Anaa na siya sa kahimtang nga dili matukib sa pulong ug dili nato maapas sa atuang kalantip sa atong salabutan ang iyang kahimtang nga grabe na ang kasakit. Apan dinhi ni sa mga bersikulo 7 naging siya, nangamuyo ako kanimo, ayaw intawon ako pagsakita. So makita nato mga igsuon nga kung ang pagsakit sa demonyo nga makita nato nga grabe kayo, mas grabe unya ang atoang kastigo kung kita magpadayon sa atong kinabuhi nga musupak sa kabubuton sa Dios. Mapicture na to. Grabe na iyang pagantos. Gayhasulan ang mga tao niya. Siguro daghan ang mga tao nga gusto na siyang mamatay. Giisip na gani siya nga patay. Pero ningon pag siya nga giingnan niya sa Ginoong Hesus, ayaw ko pagsakita. So labaw pa ang kasakit. No? Apan luyo ni ana, mga igsoon, anaa ang Dios nga mahigugmaon. Ang pulong nga anak sa labing hataas nga Dios nagisgot sa teritoryo dito sa hintil. Mao ni mga katawhan nga dili mutuo ni Ginoong Hesus. Mao ni mga katawhan nga nagsimba og mga Dios-Dios. Kini mga demonyo bag-o lang nagpahayag nga si Hesus anak sa usa ka matuod nga Dios, labaw sa tanan. Kini nagpakita kanato nga nakita sa demonyo si Hesus kung kinsa siya. Mas nakaila pa siya kay kanato. No? Kay usay ato manghimuon si Ginoong Hesus ug ang Dios nga mahimong genie. No? Kuskus lang nato atong tuyo na adayon. No? Mura magkanang sana surtris. Bidi na mao ang demonyo, grabe nakita niya, kailagit siya kung kinsa na Dios na ang Ginoong Hesus. Bersikulo 8 naging si Hesus miingon man kaniya, gula gikan sa tao, ikaw nga hugaw ang espiritu. Unya si Hesus nangutana kaniya, unsay imong ngalan? Ug siya mitubag, ang akong ngalan Legion, kay daghan kami. Sa usa ka tawo gisudlan usa ka legion. Atong una-unaon. Grabe ang gahom sa demonyo nga muulipon sa tao nga walay Dios sa iyang kinabuhi. Dili ta kay mabalaka na mga igsoon, no? So, dili na makasuod na to ang legion, no? So layo ra na.
Unya si Jesus nangutana kaniya, sa imong ngalan, nituwag siya nga ako ngalan Legion. Ang ngalan Legion mo'y termino sa militar, no? Sa militar nga gigamit sa mga Romano. Sa usa ka Romanong Legion, maoy 6,000 ka sundalo o 6,000 ka sundalo ug naay 700 nga mga sundalo nga nangabayo. So 6,700 na short ko kay 10,000 man akong gingon, no? 6,700 na di ay. Pero bisa na mga igsuon na sayo po kwenta apan kanang 6,000 ka mga sundalo ug 700 ka mga nangabayo, grabe na nakadaghan. Grabe na ug maunay mo asdang kanato. Adunay linibo nga mga demonyo nagpuyo nini usa ka tawo. Kini nga mga demonyo adunay kaisog sa pagtawag sa ilang kaugalingon nga legion. Maisugon sila, mutawag silang kaugalingon tungod kay nagpakita sila sa ilang gahom sa ilang gidaghanon ug sa ilang gidakon. Apan unsay nahitabo? Kini 6,000 ug 700 ka mga daotang espiritu batok kang Hesus, sila nangahadlok tungod kay ilang nakita ang otoridad o gahom ni Hesus sa pagpatay kanila, sa pagpuo kanila. Ilang nakita, no? Sa bersikulo 11 naging dito usa ka dakong panon sa mga baboy nga nangaon dito sa bakilid ug sila namiyangyo kaniya nga nag-ingon, "Paatua kami niya ng mga baboy, pasudla kami kanila." Usa gitugutan sila niya sila ug ang mga hugang espiritu ng gula ug misulod sa mga baboy ug ang panon nga may gidaghanon nga 2,000 mihaguros pagdulhog sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos sila sa lanaw. So atong tan-awon, gitugutan ni Ginoong Hesus nga mosulod sila sa panon sa mga baboy. Usa ka legion, usa ka tawo, sa 2,000 ka mga baboy. So nagdubli-dubli gihapon sila dito sa baboy. No? Na siguro mo angkon og sa kababoy siguro na kalibo ka kuano demonyo. Pero bisan pa may sulatong makita dinhi. Nganong gitugutan man ni Ginoong Hesus nga mosulod sila sa baboy? Unya ngano man nga pagkahuman nila pagsulod dito sa mga baboy na ambak man sila sa pangpang. Kung atong tan-awon mga igsuon, gikan pa sa sinugdanan supak ang demonyo sa mga buluhaton ni Ginoong Hesus. No? Kung atong tan-awon ngano nga dito man sa ang legion misulod sa mga baboy unya nalumos ug nangamatay raman ang mga baboy. Dili ba mihangyo man sila nga dili papawaon sa maong yuta? So kung ato pa ni ambak ng mga baboy, dagan ng baboy ato no, litson ato. 5 ka 2,000. Akong gikwinta-kwinta kanang 2,000 ka baboy lang no. Ang presyo lang sa kilo lang siguro. Niabot ng 30 milyones. So makita nato din mga igsoon dili ang katuyuan nila nga mga matay ang baboy kundi ang ilang tuyo nga maglagot ang mga katawhan ngadto kag Ginoong Hesus tungod kay napuo ang ilahang ekonomiya. Dako ang pagkawala ug ang nawala kanila. Ang kini bersikulo 7 nagingon dinhi nagsyagit kusog ang tingog nangingon unsay imong tuyo kanako Hesus, anak sa labing halangdon. Tungod sa Dios nangamuyo ako kanimo nga ayaw in taon ako pagsakita. So nihangyo siya sa akong nagilingon. Nahadlok sila nga si Ginoong Hesus ang mosakit kaniya. Makita usab nato sa Marcos 1 sa atong naagian nga pagtuon. Sa Marcos 1:24-25 nagingon usab siya, misinggit siya nagingon, unsay imong tuyo kanako Hesus nga Nazareton, mianhi ba ikaw aron sa paglaglag kanamo? Nakaila ako kung kinsa ikaw ang balaan sa Dios. So, mamaura ang pagsulti usa ka tawo sa Marcos 1:24 ug dinhi sa Marcos 5 bersikulo 7. So sama ra ang gipamulong sa maong demonyo ngadto kaniya nga nagsinggit siya, ilag yung gituyo sa pagsinggit ang dakong tingog nila aron makadungog ang mga katawhan ug dinhi na mahitabo na usab ang higayon nga magtapok ang mga katawhan ug si Ginoong Hesus wala na siya panahon sa pagbuhat sa iyang muluhaton. Iyang gipahilom ang tawo nga nasudlan og demonyo aron dili magtapok ang katawhan, no?
Lain pa nga pagbalda aron masuko ang mga tao, mao ni ang ilang pagsulod sa baboy. Sa kadagan sa mga baboy nga ilang gisudlan, dako kaayo ang maong kantidad ug nawagtang sa mga tag-iyan ini. Gidala kini ngadto sa demonyo sa lanaw ug nahurot og kalumos. Salig man ni sila nga di sila malumos, no? So mao na ilang gidala. Mo kapin og kulang 2,000. So unsa may pagtulunan atong makuha nini? Bisan tuod si Jesus nagpakita o gipakita nga gamhanan ug may otoridad, siya usab nagpakita kaluoy sa tao nga gipanag-iya sa demonyo. Ngano man yun sa man niya, tungod kay sa paghangyo sa legion nga mohawa sila sa maong tao kay iya maghinginlan, niingon siya nga mosulod mi ngadto sa baboy, sige. Gitugutan niya aron lang makalingkawas ang maong tao sa pagkaulipon sa demonyo. Dili sa ingon nga wala niya tanawa unsa ang resulta sa iyang gihimo nga diin dako kayo og kadaot sa ekonomiya sa katawan apan ang iyang gitan-aw mas labaw pa ang usa ka tawo sa ekonomiya sa ato ang nasod. Mas labaw pa og bili ang usa ka tawo nga maluwas kaysa daghan nga salapi ug bahandi nga gikuptan sa katawhan. Ingon niya ana ang pagigugma sa Dios sa matag usa kaninyo ug kanato. Nga walay bili niya ang bahandi ning kalibutana. Usa ka tawo mas bililhon pa labaw sa tanan kay gihigugma kamo niya, kita gigugma sa Dios, pakamatyan ta niya sa krus. Nagsilbi usab kini nga saad nga si Jesus adunay gahom sa pagluwas niadtong gidaog-daog sa dautan ug gisudlan ug daotang espiritu ug pagdala kanila ngadto sa pagpasiguli ug pagkahingpit nga matarong. Daghan natang mudunggan mga igsuon nga mga tao nga moingon na wala na ko'y paglaom pa nga mahimo akong tarong nga tao. Dili tanan adunay rason nga ingon ni ana. Apan kun nimo makita ang maong rason kana ilang gituyo kay di man gid sila gusto mobiya sa ilang bisyo. Dili sila gusto nga mohawa sila, komportable na sila sa ilang kahimtang sama aning mga tao dinhi sa ato ang gistoryaan dinhi sa maong lugar nga ilang ginginlan si Ginoong Hesus. Gipapahawa. Dinhi sa ikatulong punto nga atong tanawon mga igsoon, ang gahom ni Hesus sa pagbag-o. Ang gahom ni Hesus sa pagbag-o. Sa ako nang giingon, bisag unsa pa kita kadautan. Bisag unsa pa ang atong estado, bisag unsa pa ang atong kahimtang, dili kita mawad-an og paglaom tungod si Kristo. Ikaw ug ako iyang adtuon, iyang bag-uhon ug iyang luwason. Ingon ni ana. Bersikulo 14 ningon dinagan ang mga nagbantay sa baboy ug ila kini gisugilon dito sa siyudad kabalangayan ug midugok ang mga tawo aron sa pagsusi kun unsa ang nahitabo. Nangadto sila kang Hesus ug nakita nila ang gidemonyohan kaniadto ug naglingkod dito, nagbisti na og diha nasa maayong panimuot. Ang tawo nga kaniadto diha ang legion ug sila nangalisang. Ang mga nakakita nini nanugilon mahitungod sa nahitabo sa gidemonyohan ug sa mga baboy. So ilang nakita kini maong tawo maigsuon nga naayo na ug naulian. Dili nasama sa ilang nahibaluan. Giuli ni Hesus ang iyang kinabuhi. Nakita nato kun unsa ni kadautan ug moingon ta nga dautan na gyud ta kun atong tan-awon dili ni siya makumpara. Bisan pag kinsang pinakakriminal nga naa karon sulod sa bilangguan, kining nahitabo nining tawhana, ang iyang pagkadautan nga naa pa niya ang espiritu nga dautan, mas labaw pa siya kadautan. Dili nato ikakumpara bisan pa sa tao nga dunay gihukma na nga mulingkod sa silya elektrika. Kining tawhana, grabe gid ang iyang pagkadautan tungod kay mismo ang nagdominar sa iyang kinabuhi, mao na ang demonyo. Nakita nila nga kining maong tao, kalmado na, malinawon. Dili na sama sa una nga nagsigig panghasi. Apan din mga igsuon, ang ilang gikahadlukan, tungod kay wala naman sila mahadlok sa maong tao, kay naayo man ang ilang gikahadlukan, nga sila wala nila makita kung kinsa si Ginoong Hesus. Mao na ilang gikahadlukan.
Nakita nila, nakumpara nila nga ang demonyo, nahadlok gani ni Ginoong Hesus, apan sila mismo nga mga disipulo nagiguba, nakikuyog ni Ginoong Hesus, apan wala nila makita ug wala nila mailhi kung kinsa gayod si Ginoong Hesus. Makita man nato sa diyang nagsagubang nila sa unos. Ila panggignan nga, samang ka, Hesus, pasagdan lang tanim mga matay. Wala nila makita. Nga anaa mismo nila ang kaluwasan. Anaa nila kuyog ang Diyos. Anaa nila ang katumanan silang pangandoy nga makabaton sila kinabuhi nga walay katapusan. Apan giulipon sila sa kadlok tungod sa ilahang kakulang sa pagtuo. Ingon usab kita ni ana mga igsuon. Mao nagbantayan kay nato. Ang mga tao sa lungsod ug sa ubang dapi ato dili nato kalimtan nga kining maong lungsod nga atong istoryahan usa kini ka lugar, usa kini ka rehiyon sa mga hintil. Kay sa unang panahon mga igsoon duha gyud ka klase sa tao ang iyang gibutang dina sa Biblia. Ang Hudiyo ug ang hintil. Ug dili ka Hudiyo, hintil ka. Kita mga hintil ta. Di man ta Hudiyo. Apan grasya sa Ginoo nga gigamit niya si Pablo sa pagsangyaw diri kanato nga mga hintil sa ebanghelyo sa kaluwasan. O ang mga Israelitas nagdumili o gisalikway ang kagayunan nga madawat nila ang mga pagtulunan ug ang kaluwasan sa ebanghelyo. Gidala kanato. Gidala sa mga hintil kita. Mao na nga luyo sa ilahang pagsupak o pagsalikway sa mga pagtulunan, kita ang nabulahan. Mao na nga atong tanawon mga igsoon nga sila gigamit usab sa Dios. Sila ang Dios, sila ang tao, ang mga gisaad sa Dios, the promised people of God. Mga Israelitas, apang gisalikway nila ang pagtulunan, nga bisan gani ang kamatuoran hantod karon, doon na pa'y mga Israelitas nga nagpaabot pa nga moabot ang Mesiyas. Nagpaabot pa. Tungod kay wala silang mutuo niadtong panahon na. Pag moabot ang panahon, nga ila unyang makita nga ang tao nga ilang gilansang sa cross, makita nila nga mukayab ngadto sa langit diya sa panganod, makita nila ug mulhod ang tanang tuhod pagkakita ni Ginoong Hesus tungod kay nakita nila mauna ang among gilansang sa cross. Mao na mga igsuon, dako kayo ang pabor gihatag kanato sa Dios. Kitang mga hintil, dako kayo ang pabor nga iyang gihatag kanato nga makabaton kita ni anang maong kaluwasan. Tungod kay gisalikway kini sa makausap pa sa mga Israelitas, no? Ang mga magbalantay sa kahiyupan sa pagkakita sa tao nga naayo og sa mga baboy nga nangamatay, gipakaylap ang balita. So nagchismis. Ilang gibalita sa mga katawhan ang maong hitabo. Gipakaylap ang balita og ang mga tao nagtigom sa pagtanaw sa talan-awon, sa pagkakita sa mga tao nga naayo na sa maong hitabo ang tao, sila nang hadlok ug mihangyo kang Hesus nga mopahawa sa ilang lugar. Kung atong tan-awon, sa pag-abot ni Ginoong Hesus sa maong lugar, sa maong pikas, bahin sa dagat sa Galilea, gisugat siya sa katao nga daotan. Nga mo'y nakahasol nilang tanan sa maong dapit. Unya karon kay gisulbad na ni Ginoong Hesus ang nakahasol kanila, gisulbad na Ginoong Hesus ang diin nakahimo kanila o kahasol sa ilang kinabuhi. Karon ang ilang gibugti mao nga gipapahawa o papawaon nila si Hesus, papaulion nila. Pero atong makita mga igsuon sa akong nang gikaingon, dunay mga panghitabo sa atong kinabuhi nga dili yun nato matugkad. Nga ang Ginoo ra gyud ang nasayod. Kung mangita tag explanation dili nato madungog. Sama nining hitabua. Dunay mga pangutana nga makalimuta o kaha dili ginato mapangutana sama sa mga disipulo sa pagtabok na pikas nga wala gyud sila mingon, Lord, mag-unsa man ta didto? Sa may atong buhaton. Nasayod na kining mananagat mga igsuon, kining kauban ni Ginoong Hesus kining mga mananagat, suhito na si sa dagat sa Galilea, kining maong lugar mga igsuon nga gitaliwad-an sa bukid. Adunay panahon nga dili gid sila makaibalo kung kanusa ang unos motungha. Dili sila maka-anticipate. Mao na nga sa matag
Karon og unya, kining mga tawhan nga kuyog ni Ginoong Hesus nakasaksi na sa kadaghang pagkalunod sa mga barko, nakasaksi na sa kadaghan sa mga tawo nga nawala nito mga dagat. Mao na nga sa pag-abot sa unos hasta ilang pagtuo nawala. Tungod sa ilang hadlok. Ang magpalig-on kanato mga igsuon mao ni ang atong hugot nga pagtuo ngadto ni Ginoong Hesus. Pero ang uban makadungog man sa ta, sayon ra kay na sultihon, no? Lisod buhaton. Diba? Kumun kay na nato nga istorya mga igsoon tungod kay wala nato masabti nga sa pag-ingon nato nga sayon ra kay isulti lisod buhaton ngano man nagtuo magud kitay mubuhat dili natong buhat kundi buhat na sa Dios. Mo nang dili kita kaingon ni ana. Anaa man ang kahadlok. Anaa man nato ang paglitok apan ang pagbuhat iya sa Dios. Kaya nasayod ang Diyos mga igsoon nga di gyud ta kahimo ana. Apart from Him, kung walay Diyos sa atong kinabuhi, wala gyud tay makumplisar. Walay mahitabo sa atong kinabuhi. Mao na nga dili angay tang mahadlok. Tungod kay dili man kita ang mubuhat. Ang Diyos mao ang mupatuman ni ana. Versikulo 17 nagingon dinhi bisugod sila sa pangangyo kang Hesus sa pagpahawa sa ilang kayutaan. Mao ni ilahang gibugti, no? Kini mga bersikulo mga igsoon naghulagway sa reaksyon sa mga tao sa lungsod human giayon ni Hesus ang tao nga gigamahan sa demonyo ug ang mga demonyo misulod sa kapanon sa baboy. Ug kini mga bersikulo nag-ingon unya ang mga tao misugod na paghangyo kang Hesus pagbiya sa ilang rehiyon. Unsa may atong makita dinhi? Mas nabalaka sila sa kapildihan sa ilang ekonomiya nga nahitabo sa mga baboy kaysa milagro o sa pagkaayo o sa kaluwasan nga gidala ni Ginoong Hesukristo sa ilahang dapit. Mas gitagaan nila kabugaton ang nawala nilang bahandi, ang nawala nilang kabtangan, ang nawala nilang katigayunan, apan ang kaluwasan ilang giayran, gisalikway nila, gipapauli nila ang Dios. Si Ginoong Hesus gipapahawa. Kadaghanan mga tao din mga igsoon kay kaniriyon man sa mga hintil. Mao ni nga ilang ipabiya si Ginoong Hesus sa mga riyon. Nagpakita sa kahadlok sa otoridad o gahom ni Ginoong Hesus. Mapunta na ngano nahadlok man sila sa otoridad o gahom ni Hesus. Pagsalikway siyang otoridad o kang Hesus mismo. Siya mismo may gisalikway, ilang gipalabi ang ilang kalibutanong estado o posible nga si Jesus makababag sa ilang kaugalingon o kalibutanon nga pamaagi sa ilahang pagkinabuhi. Mao ni ilaha nakita nga tataw o klaro kay silang mga mata ang milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus. Ang pag-ayo sa maong tao. Apan ilang gipatigbabaw nga basin og damlag mao ni mo babag namo sa amo ang kinabuhi nga naandan sa among paglunang sa sala basig kini mo badlong sa among kasagaran nga ginahimo kay kini sila wala may Dios sila kinabuhi mo ilagi kadlukan nawa ilang katigayunan. Kini Hesus gisalikway niya atong dili makasabot ug dili makadawat sa iyahang mensahe. Mensahe sa kaluwasan ug gahom sa pag-usab sa ilang tagsa-tagsa kakinabuhi. No? Ang mga tao misalikway na Ginoong Hesus kini mga tao nga hentil. Ug dinhi sa bersikulo 18 ug samtang misakay si Hesus sa sakayan, ang tao nga kaniadto gidemonyohan mihangyo kaniya nga unta pakuyugon siya kang Hesus. Ni Hesus alang kaniya ug natingala ang tanan. So nganong nihangyo man? Kung atong ibutang ang atong kaugalingon dito sa maong tao, mahangyo gid ta, di ba? Una, mahadlok ta umubalik ang demonyo. Nga ulipno na usab ta. Sumahangyo ko, kuyog lang ko kay safety ko na ako si muntupad. Naa ka sa kunduol. Pandili ni mo itumuog tuyo ni Ginoong Hesus sa mga tao.
Apan wala siya, 19, versikulo 19, apan wala siya mutugot, ug mingon kaniya, gingnahinon siya, pauli ngadto sa imong balay, ngadto sa imong kahigalaan, ug isugilon kanila, unsa kadako ang gihimo sa Ginoo alang kanimo, ug giunsa niya pagkaluoy kanimo. Ang tumong sa maong tao nga safety siya kuyog ni Ginoong Hesus. Apan ang tumong og tuyo ni Ginoong Hesus maong kaluwasan sa kadaghang katawhan. Gigamit niya ang maong tao aron kini musangyaw sa balaan nga pulong sa kaluwasan ngadto sa una sa iyang pamilya, ikaduha ngadto sa iyang kahigalaan ug sa ubang mga katawhan. Ug nasayod mo mga igsoon, nga kini mao ang rason ni Ginoong Hesus nganong miadto siya sa pikas. Kining maong tao mao gamiton ni Ginoong Hesus. Dako ang iyang plano nga gikan sa pagkaulipon sa demonyo. Gihimo niyang disipulo nga maoy musangyaw sa pulong sa Dios, una ngadto siyang pamilya, kaduha sa kahigalaan, ikatulo ngadto sa katawhan. Ato sa makita ang dakong kausaban sa maong tao nga gikan sa pagkaulipon, nahimong disipulo ni Kristo. Dako kayo ang kausaban. Nahimo siyang disipulo ni Kristo og misyonaryo didto mismo sa gitawag nato og Decapolis. Unsa man ning Decapolis? Dili ni pulis ha? Dili ni napo ka pulis. Kundi Decapolis usa kini ka lugar ug din makita nato dinhi nga gisugo siya pag-adto dito sa Decapolis aron magsulti sa tanan kung unsa ang gibuhat sa Ginoo siyang kinabuhi ug unsa ang gibuhat ni Hesus ang anak sa Dios diha kaniya. Kining Decapolis mga igsoon usa ni ka rehiyon sa napulo ka Hellenistikong syudad nga nahimutang sa sidlakan utlanan sa mga imperyo sa Gresya ug Romano, ilabi na sa sidlakan sa suba sa Jordan. Wa lang tay mapa. Kung naa pa makita nato. I-google na ninyo, no? Unsa na siya. Makita niyo din na. Napulo ka syudad mga igsoon, usa ka tawo ang gigamit sa Dios o kini mahinungdanon kayo alang kaniya tungod kay si Jesus nasayod siya sa umabot, mubalik siya sa maong lugar nga makita na nato sa Marcos Kapitulo 7, ibibalik siya sa maong lugar ug ang mga tao nga mao ni sa likway niya, ang mga tao nga naglagot niya, ang mga tao nga wala muuyon kaniya, mausab ang mga tao nga sa iyang pagbalik mao'y nagpundok diya sa iyang atubangan. Pinaagi sa usa ka tawo. Nagmasinugtanon siya. Siguro o kita ang nahitabuan na ito maniguro gyud ko. O di ko nimo ikuyog Jesus inikalipat nimo mo luklok ko dito sa ulin basta makakuyog ko nimo. Pero wala. Nang masinugtanon siya tungod kay nakita o giandam na ni Ginoong Hesus ang kinabuhi ni mga tawhana aron mahimo niyang instrumento sa pagpalapad sa iyang gingarian dinhi sa kalibutan. So alang nato mga Kristohanon, ang ebanghelyo mao ang labing dako nga sugilanon nga naasoy sukad pa kaniadto hangtod karon busa manlakaw kita og isulti nato sa mga katawan sa kahigalaan sa atong pamilya ang mahitungod sa pagtubos sa Dios kaninyo. Isangyaw ebanghelyo. Atong makita nga nagpasiugda ang otoridad ni Jesus ug iyang gahom ibabaw sa dautan nga nagpakita sa iyang pagkontrolar sa espirituhanong gingharian ug sa tanang butang. Aduna siya katuyuan sa matag higayon nga aduna siya buhaton tungod kay nakita niya ang iyang katuyuan dili alang sa iyang kaayuhan kundi alang kaninyo. Nganong mangandoy man siya kaayuhan niya nga maayo naman na siya. So kita ang giandaman ana niya sa tanan niyang pagabuhaton nga dunay mga katuyuan siyang kinabuhi alang sa inyong o sa atong kaayuhan. Hinumdumi nga ang Dios sa wala pa ang kalibutan, ang Dios usa ka Dios tulo ka personas didto sila sa ilahang lugar. Malipayo na sila. Wala na sila magkinahanglan nato. Nagpuyo sila
nga malinawon ang triune God. Apan mianhi dinis kalibutan, gimugna ang tao aron mo daig ug mo simba kaniya. Wala kita buhata sa Dios mga igsoon aron mo dito sa ingon nga simbaha ko, daig ako. Gipaagi niya ug pagtulunan. Gipakita niya unsa kadako ang atong sala. Ug iya usab gipakita kung unsay paagi nga bisan pa naglunang ta sa sala mga igsoon, iyang gigamit ang iyang bugtong anak ng si Ginoong Hesus. Iyang gipakataw, gipaanhis kalibutan aron kitang tanan makabaton og kaluwasan. Giangko niya ang tanang sala, gidala ngadto sa krus sa Kalbaryo, giapil niya og lansang, niingon siya, amahan ko nganong gibiyaan mo ako. Mao to ang higayon mga igsoon, gigikuha na Ginoong Hesus ang tanang sala sa katawan ug gidala ngadto sa krus, ngadto sa lubnganan aron kita mahibalik ngadto sa Dios nga amahan. Apanay mangutana nga makasala magihapon ta. Grasya sa Ginoo mga igsoon. Matod pa sa 1 John 1:9, nangyong siya, kung ikaw muduol sa Dios ug mangayog pasaylo sa imo ug atong mga sala nga atong nahimo, andam siya og tagana sa pagpasaylo sa atong mga sala. Dili paigo. Andam siya ug paghugas sa tanan natong mga kalapasan, baguhon ta sa Ginoo tungod kay gihigugma ta sa Dios, dili lang kinatibukan apan matag-usa kaninyo, matag-usa kanato. Adunay luna sa kasing-kasing ni Ginoong Hesus. Mao ni atong sugilan ng mga igsoon nga makita nato nga bisan pa man sa kalayo sa pikas, sa kakuyaw sa ilang pagtabok, apan giadto na Ginoong Hesus tungod kay gihigugma niya ang mga usa ka tawo kay aduna say katuyuan nga musangyaw sa ebanghelyo alang sa kayuhan sa tibuok katawhan sa Decapolis. Ba siya iya? Ang nabulahan ang mga katawhan, ang nagantos si Ginoong Hesus. So kini nagpainom kanato sa gahom ni Hesus batok sa dautan. Sa kamahinungdanon sa pagtuo kang Hesus ug sa iyang pagtawag kanato sa pagpaambit sa grasya sa Dios ngadto sa uban, kini nag-awhag kanato nga ang mga magtotoo kita mga igsuon nga ang mga magtotoo sa pagpili kang Hesus labaw sa tanan. Mandate sugo, mao niyang gusto nga ato siyang pilion labaw sa tanan. Ug pagsalig sa iyang otoridad ug gahom, pagpangita sa iyang kamaayo ug katarong o sa pagpamati sa iyang mga patulunan nga makahatag og kabag-uhan ug nga kini mapadapat sa matag usa nato ka kinabuhi. Grabe ang mensahe. Gikan sa usa ka tawo nga dautan, nga naulipon sa demonyo, gihimo niyang disipulo, alang sa kayuhan sa tanang katawhan. Sa mga katawhan nga nakadungog o nakakita sa maong milagro. Apan ang mga tao nga misalikway ni Ginoong Hesus, makita na ito mga igsoon. Ngano man, nga rason siya man ang katong maong tao. Kung atong makita sa ilang pagtabok, niingon ra gyud si Ginoong Hesus magadto tas pikas. Wa niya istorya mga disipulo niya nga mao niya tong buhaton. Niya pag-uli sad pagingon sa mga tao nga sibat hawa dinhi sa among yuta. Wa gyud siya moingon ngano man. Wala siya mo rason, wala siya mangayo og rason sa mga tao nganong papahawaon mo kunyo nga ako na ganin ang gisulban ang inyong problema apan unsay gibuhat ni Ginoong Hesus. Masinugtanon siyang mihawa tungod kay natapos ug nahuman na niya ang iyang katuyuan sa maong dapit nga pinaagi sa usa ka tawo mahimaya ang Ginoo sa atong kalibuhi. So ingon niya na mga igsuon. Makabuot nato ang kadaugan pinaagi sa gahom o otoridad ni Ginoong Hesus nga mopatigbabaw sa atong kinabuhi. Ug ang kahayag ug gahom ni Kristo mo ay maghatag og lamdag sa pagbag-o sa matag usa.
So makita mga igsuon nga ang atong kinabuhi bililhon alang kang Kristo. Siya ang nagunit ana ata sa iyang mga kamot. Ug angay nato siyang pasalamatan dahil ko naging mayaon. Magampo ta. Amahan mo nga langit nun, salamat Ginoo sa imuhang pagpadayag sa imong mensahe nining kapunon. Nagpasalamat kami o Dios nga bisan pa man Ginoo pinaagi nimong mensahe maabli o mabuksan ang mga mata sa espirituhanong kasing-kasing ug among mga igdulungog karon amo kining tisok sa among kangisipan ug among mabutang sa among kasing-kasing. Salamat sa imong pagigugma kanamo Ginoong Hesus. Salamat Ginoo God nga ikaw nagpagkabana sa kanunay luyo sa among pagkamakasasala. Nga naa ka kanunay nag-andam kanunay sa pagluwas kanamo sa tanang higayon. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Kini ang pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.